Esther C. Si Mardoqueo nag-ampo sa Ginoo o gihinumduman niya ang gihimo sa Ginoo sa nagaging mga panahon. Mingon siya, O Ginoo, ikaw ang Ginoo ug hari sa tanang kabuhatan, ug ang tanan nagtuman sa imong mga sugo. Kung buot mong luwason ang Israel, walay makabugom kanimo. Gibuhat mo ang langit ug ang yuta ug ang tanang katingalahang mga butang dinhi sa yuta. Ikaw mao ang Ginoo sa tanan, ug walay makabarog batok kanimo. Nasayod ikaw sa tanan nga mga butang. Nahibalo ikaw, Ginoo, nga sa akong pagdumili sa pagyukbo ni anang mapagarbuhon nga Haman. Dili katutungod kay ako mapahitason o kay buot ako magpakita sa akong abilidad atubangan sa katawhan. Dili lang ako buot nga magpasidungog kang bisan kinsang tao, labaw kaysa akong pagpasidungog sa Dios. Nagdumili ako pagyukbo kang bisan kinsa gawas kanimo, o Ginoo ko, ug kana dili tungod sa pagpataas. Kung makatabang sa pagluwas sa Israel, andam ako bisan sa paghalok sa mga lapalapa sa iyang mga tiil. Ug karon o Ginoo, Dios ug Hari, Dios ni Abraham, luwasa ang imong katawhan, luwasa kami gikan sa among mga kaaway. Hugot ang ilang tinguha sa paglaglag kanamo, ug nangita sila og higayon. Kaniadto gipili mo kami aron mahimong imong katawhan, o gipalingkawas gikan sa yuta sa Ehipto. Ayaw kami pagbiyai karon. Kami ang imong pinili nga katawhan, busa patalinghugi ang akong pag-ampo ug kaluy-i kami. Himuang kalipay ang among kaalaot aron mabuhi kami ug mag-awit sa imong pagdayi. Luwasa kami gikan sa kamatayon aron makapadayon kami sa pagdayeg kanimo. Ug ang tanang mga tawo sa Israel nag-ampo sa makusog nga tingog ug sa labing mainiton gayud tungod kay nakasiguro man sila nga mamatay. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Gihubo niya ang iyang mga luho nga sapot ug nagsulob siya sa mga bisti sa pagbangutan o kaguol. Wala siya mogamit sa iyang mahalon nga mga pahumot, kundili gibuliburan hinuon niya og abo ug mga hugaw ang iyang ulo. Gihimo niya ang tanan aron mapapas ang bisan unsang kadungganan diha sa iyang panagway. Ang iyang buhok nga kaniadto kanunay niyang giatiman, karon iya kining gipayungyong ug wala sudlaya, ug iyang gipabitay sa tibok niyang lawas. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug Hari, ikaw lamang mao ang Dios. Nag-inusara lamang ako ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi in taon ako. Hapit ko na itahan ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako giunsa nimo pagpili ang Israel gikan sa tanang kanasuran o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Apan nakasala kami kanimo, gitugyan mo kami ngadto sa among mga kaaway tungod kay nagsimba man kami sa ilang mga Diyos-Diyos. Angay kami nga imong silutan o Ginoo. Apan ang among mga kaaway wala na matagbaw sa pagtan-aw kanamo nga mahimutang diha sa kaulipnan. Naghimo sila og usa ka panaan ngadto sa ilang mga Diyos-Diyos, dili lamang sa paglaglag sa katawhan nga nagdaig kanimo, kundili sa pagwagtang sa imong balaod o sa pagkuha hangtod sa kahangturan sa himaya sa imong balay o halaran.
Buot sila nga ang tibuok kalibutan magdayeg sa walay hinungdan nga madyos-Diyos ug moyukbo hangtod sa kahangturan sa mga hari nga may kamatayon. Ginoo, walay hinungdan kining mga Diyos-Diyos, ayaw itugyan ang imong gahom ngadto kanila o hatagi ang among mga kaaway sa higayon sa pagkatawa tungod sa among pagkapukan. Ipasumbalik hinuon kanila ang ilang daotang mga laraw o himua nga usa ka sanglitanan kadtong tawo nga naglara pag-una sa among kalaglagan. Hinumdumi kami o Ginoo, tabangi kami niining panahon sa kasamok. Hatagi ako o kaisog, hari sa tanang Diyos o magmamando sa tanang gahom nga yutan-on. Hatagi ako sa hustong mga pulo nga akong isulti sa akong pag-atubang kang Ahasuero, kanang lampingasang leon. Usba ang iyang kasing-kasing aron makigbatok siya kang Haman, ang among kaaway, o laglaga siya, o ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami o Ginoo, tabangi ako, nag-inusara lamang ako og walay bisan kinsa nga akong kapaingnan gawas kanimo. Nahibalo ikaw sa tanan o Ginoo. Nahibalo ikaw nga gikasilagan ko ang dungog nga akong nadawat gikan niining mga dili Hudeyo. Gikasilagan ko bisan sa hunahuna ang pagpakighilawas kang bisan kinsa niining mga dili tinuli. Apan nasayad ikaw nga wala ako'y laing mahimo. Supak sa akong buot ang korona nga kinahanglang akong gamiton sa pagkarayna sa mga higayon nga opisyal. Wala gayud ako magsulod niini gawas kung gikinahanglan. Lord-on ako niini ingon sa nuog sa bulan nga miagi. May balibad ako sa pagkaon didto sa kananan ni Haman o sa pagpasidungog sa hari pinagi sa pagtambong sa iyang mga hikay. Og wala gayud ako mainom sa bisan unsang bino nga gihalad ngadto sa ilang mga Diyos-Diyos. Sukad akong maiabot dinhi ang bugto nga butang nga hatag kanako kalipay mao ang pagsimba kanimo o Ginoong Diyos ni Abraham. O Diyos nga labing gamhanan, patalinghugi ang pag-ampo sa imong katawhan. Luwasa kami gikan niining daotan nga mga tawo o kuhaa ang akong kahadlok.